Voluntaryong misurender ang tulo ka kani miyembro sa Communist Terrorist Group kon CTG nga NPA ngadto sa mga otoridad sa 103rd Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion 10, Headquarters Sitio Kulon, Barangay Halapitan, San Fernando, Bukidnon niadtong Lunes. Gila ang mga surrenderi nga sila alias Sano, Baking Team Leader, 34 anyos, alias Leta, 32 anyos, pulo silang miyembro sa GF Malayag, ug alias Jingjing, 25 anyos, medic sa SRSDG, peddler kon Platon Hammer. Tanan sila ubo sa Sub-Regional Committee 2 sa North Central Mindanao Regional Committee. Lakip silang gipang surrender ang duha ka homemade .38 revolver nga pistola, usa ka homemade shotgun ug tulo ka basiyo sa bala sa 12-gauge shotgun. Nakakustodiya sa 103rd Maneuver Company, RMFB-10 Headquarters ang mga surrenderi. Lakip ang ilang mga armas ug bala alang sa dokumentasyon ug tukmang disposisyon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.